usa ni sa mga Book of Wisdom. Diin nagsaysay dinhi sa usa ka tao, miingon siya nga dito sa version nga kung gibasa kadtong liturhiya ang gihimo sa ELC nga tamdanan sa misa sa liturhiya ang title equivalent sa talad sa una o mag-ambahan, no? Ang gibutang didto nga sukad sa pagbukhad sa akong kabatanon hangtod sa pagkahinog sa akong pagkatigulang gipangita ko ang kaalam niya sa dihang nakaplagana dili na siya mubulag kaniya unya giunsa man niya pagpangita nangita matud pa dinhi dito sa akong gibasa nga version mingon dito nga nangita siya iyang gipangita pinaagi sa paglikay kanunay sa pagpakasala. Maglikay kanunay sa pagpakasala o naningkamot sa pagbuhat sa matarong. Kita siguro di na maihap ba kung kapila na ta misimba ni ining santos nga misa. Siguro makuha na ito pila katuig na ta sige simba. Ang pangutana ani sa may atong balik-balikan dinhi. Dinhi sa atong first reading, ang basahon ni Sirach, klaro kayo yung ipangita. Kaalam, kinaadman ang word nga gigamit dinhi, no? Wisdom. Unya, matud pa ni St. Paul, one of his letters, ningon siya nga, Jesus Christ is the wisdom of God. Si Jesucristo mao ang kaalam sa Dios. Therefore, hopefully, what we are looking for in coming here every day, for how many years, hopefully, we are looking for Jesus. Dili lang unta mangayo o mangita ta sa unsay atong gikinahanglan sa kinabuhi nga mga material nga mga butang. Kundili si Kristo gyud unta. Unya kung si Kristo manggaling ang atong gipangita, kanunay nato siyang makaplagan. Kay dinhi sa Santos nga misa, anaa gid siya. Giingon gina sa CCC o bisan sa Sacrosanctum Concilium sa usa sa mga dokumento sa Vaticano II, ningon nga in the Holy Eucharist there is the real presence of Christ. Real presence of Christ. Pero kung dili gani si Kristo atong gipangita, ngita ganita dinhi o mianhi ta dinhi kay aron atagan tag kwarta, trabaho, kabtangan, bisan pag naa si Kristo, di gyud nato siya tagdon. Pariya bitaw nagngita tag tao, yan na may daghang mga tao, di gyud nato natagdon kay kadto man yung tao nga atong gipangita mo atong tagdon. And we miss the point of coming here. Kung dili man ugaling si Kristo maoy atong gipangita. Mao na usahay, sige dag-apil lagi santos nga misa, sige grosaryo, sige nobina, pero wa gyoy kaalam. Itong gingon bitaw nako pastilan atong edad 50, 60, 70, 80, niya ang atong concern, bugas lang gihapon. Unsay kauno na mo? Unsay atong kaunon ani? Unsay isud-an? Unsay ibayad? Watay kwarta? Pastilan. Pastang luuyan ang kinabuhi. Pagkaway kaalam. Naunta, dugay na itong sigsimba, pila na katuig balik-balik. Medyo i-elevate na unta ang itong panglantaw sa kinabuhi.
Nanggingon bitaw nila nga, level up na, level up. Dili kay pabilin ng hapon ito. Oh. Kining akong na-imagine, kining iyang gipangita kay kaalaman, he is looking always upward. Dili na nga horizontal or downward. Because he is looking for wisdom, he is always looking upward. Ingon ani ang tatong panglantaw. Si Kristo man ang atong gipangita. Nya usa ka konkreto nga ngita gyud ta o ngita gyud ta ni Kristo maong kaalam sa Dios o naningkamot kita nga makaplagan siya ug usab pagpadayag nga nakaplagan na nato siya diya sa atong kinabuhi dinhi sa tubag sa atong salmo. Unsa man ang tubag sa atong salmo? Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Muna nga ang tao nga nakakaplag na kang Kristo ug iyang gidamot si Kristo sa iyang kinabuhi na mao ang kaalam ug kinaadman sa Dios masinugtanon sa sugo sa mga sugo ug balaod sa Ginoo. Pero kung ang tao gani nga hangtod karon masinupakon gihapon sa sugo sa Ginoo, way kaalam o wa niya makaplagi si Jesus bisan pagsigitag rosaryo, sigig nobena, sigig kalawat sa lawas si Kristo. We miss the point of coming here. We miss to encounter Jesus in this Eucharistic celebration. Kanang makatagbo ta o atong isig katao mga suko nato niya kita pod masuko pod niya na mga tao nga makig-away nato niya mo balos pod tag-away way kaalam wa makakaplag pa sa kaalam o wala mo dawat sa kaalam nga mao si Kristo diha sa kinabuhi. Ngunit igsuon na kita gipahinumduman dinhi sa atong unang pagbasa. The wisdom of God is here already in the person of Jesus Christ in this Holy Eucharist. Hopefully, we bring this wisdom into our daily undertakings. Aron diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagpaningkamot ug atong mga buluhaton, kita kanunay nga magmasinugtanon sa kabubut-on sa Dios ug sa mga balaod sa Ginoo. Ug kung mahitabo kini mga igsuon nga nagmasinugtanon kita sa kabubut-on sa Ginoo ug sugo sa Ginoo, magpuyo kita malipayon nga kinabuhi taliwala sa kapit-os ug sa mga pagsulay. Kay mao man ang giingon sa Salmo, ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Kung magul-anon pa gani karon, mahadlokon pa gani karon, masuk-anon pa gani kita karon, wa pa nato dawata ang kaalam sa Dios. Ikaduha, dinhi sa atong ebanghelyo. Kung atong tan-awon, ang senaryo bitaw sukad kagahapon, si Kristo ba nagbalik-balik sa templo, nagbalik-balik sa templo. Gahapon adto siya sa templo. Kaduha atong senaryo gahapon, no? Kaduha kay primerong abot niya hapon naman. Abot templo hapon na. Motong namalik sila sa Betania. Pagkabuntag sa iyo, mo adto na pud sila. Motong gipanglimbuhan niya tong mga namaligya didto. Niya karon namalik na pud sila. Makita na to nga ang kinabuhi ni Jesus, mura pud ni mao atong kinabuhi ba? Di ba sige mo balik-balik dinig adlaw? Wa pa gid siguro ninyo makuha na inyong gusto. Pero bantayan nato sa atong pagbalik-balik nga tag-adlaw dinhi, no?
Amin ditahan ni kay pareha day kong Kristo no kada adlaw. Bantayan nato. Mintra si Kristo naglakaw-lakaw sa templo, kinsa may miduol niya. Miduol ang mga pangulong pari, magtutudlo sa balaod, mga punuan sa mga Hudiyo. Kini silang mga tawhana, sige po nig-adto sa templo. Sige adto sa templo ni. Pero unsay ilang gibati, unsay ilang pagtan-aw kang Hesus. Gahapon, kay ipanglimbuad man ni Hesus ang mga lamesa, mga lingkuranan, hawa niya itong namaligya dito sa sulod sa templo. Kunya mingon gani dito nga sa atong ibanghilyo kagahapon nga walay gitugutan o wala mo tugot si Jesus nga dunay mamaligya sa nataran. Kato pa kanang diha. O basa na ko atong kuan ba ang 3 days ago atong ibanghilyo gahapon naka hinumdum ko sa first time na ko nga nag-anhi ka sign ako dinhi 2018. Doon anhi ko dinhi lumiro before ko nagmisa sa Sunday to Sunday, Monday, pamingaw kayo, no? Ito ko niya. Pagbalik na ko kay gikuanan man kog misa, no? Nga Father, sa wala pa kong ani di kay June 4 man among sabot ni Father Jubil ato nga mo ani ko dinhi kay mao ko iyang pagikan. I think June 2 man siguro ko nagmisa dinhi. Gikamon ko sa payag na ko dito sa Manambulan. Nagbike ra ko paingon dinhi. Pag-abutan ko rin na siya ko kay perteng daghanang naninda diha. Of course, pag ari ako Monday, wa mo ginaninda diha, dahil mga payag pero wa may tao. Pero, ala, naunsa naman ni mura naman ni palingki ning. Yung dito gahapon nga, dili mo tugot si Jesus, doon maninda bisan diha sa nataran sa templo. Punta na kay hawan-hawan na gamay, no? Kisa may nagtugot ato. Ngamatay maninda. Kini sila, nanuol karon ni Jesus. Mao ni. Tungod kay gipahawa man ni Jesus ang ilahang gitugutan nga kalihukan sulod yung templo gyud. Unsay giingon dinhi sa atong ebanghelyo kagahapon nga miingon dinhi nga nagsugod sila og pangitag paagi aron sa pagpatay kaniya. Ang ilang gibati ngadto kang Hesus sige sulod sa templo, sige sulod sa simbahan, pero kasuko ngadto sa Ginoo. Wa man to sila mo kuan ni Kristo nga Ginoo. Wa man to sila mo tuo nga si Jesus anak sa Dios. So consider ni Kristo nga iya lahang isig ka tao ra na, no? Katugan ni nagpasaylo siya nga nagpasipalan sa Ginoo kay tao siya, nagpasaylo sa sala. Ginoo ra magpasaylo. So they just consider Jesus Christ as like them, ordinary human beings. And this is what they feel and treat their fellow human being. Kasuko. Asin og kita. Ingon anak po. Sige sulod sa templo. Sige kalawat sa lawas ni Kristo. Pero nagdumot sa iyang isig katao. Nagdumot sa iyang isig ka magtutuo. What a petty situation. What a petty life. Dinhi nangutana sila. Ang ilang tuyo gyud mabikton nila si Jesus kaningita gapon yon nangita mo sila paagi aron pagpatay kaniya. May nangutana sila. Natong Ginoo ngutana pod kinumdum ko sa kanta bitaw nga
the answer of question is question. No? Pangutana sila, pangutana po ni Jesus. Kay wa man mo mutugan, di ta pud mo tuganan. Namakak ba si Jesus? No. The truth is not necessarily be exposed to the people who have a bad intention. Doon na sila'y dautan nga huna-huna ngadto kang Kristo, plano kang Kristo. Mao na nga dili necessary nga iyang isulti kung unsay tinuod, diin gikan ang iyang otoridad sa pagbuhat sa ingon, sa pagbuhat sa mga butang nga iyang gihimo, tungod kay kining mga tawhana dili matinud-anon sa ilang pagpungutana. Nangita rang sila og bikil. That is why the truth should not be exposed to them. The truth should not be entrusted to them or given to them. Masig maupad na ba na wa tay kaalam kay basin we have the bad intention. Kana bitong naatay mga kaila sa nga saliga nato. Nga gitawag bilang confidente. Kung sahay maura po na yung mo expose nato. Maura po na yung mo daot nato. Kung ang gitawag og betrayal. Sa atong pagpadayon ini nga atong Santos nga misa, pangayoon nato sa Ginoo na unta ablihan ang atong kasing-kasing una-una og kinabuhi alang sa pagdawat sa kaalam sa Dios nga mao si Kristo. Na dinhi atong nasinapi kalawat ug unta atong madala ngadto sa atong pagpamauli. Aron sa ingon ni ana, kita nga mga magtutuo, kita nga nagasaulog karon sa Santos nga misa, magsangyaw sa kamatuuran. O dili maghuna-hunag dautan ngadto sa atong isip katao. Sige batag balik-balik sa simbahan. Manalangin kanato ang Ginoo. Palihog sa pagtindog.